kauban na may muhatag siyang katapusang pagmamadbat bahin sa pulong si Ginoo. Kaya niyon man sa Biblia, si Kristo ang dalan. Huwag katusisay, ako kamaturan. Huwag makatong samahan. Kuli magi ka na ko. Sa mo tayo mag-isor, kasi maling kamaturan. Ang kamaturan, huwag simbahan na dito ako si Ginoo. Si Kristo ang dalan. Si Kristo batong subayon, mga isol. Ingon pa niya, di Propeta Isaiah, 95, verse 8, sumabay mo sa dalan, abuhay na santos. Mga isol, sumabay kita, nandakan na santos nini. Wala yung simbahan, nanunod ng santos. Hindi na ba ang simbahan, katoliko. Kaya naman, nakala sa Isaiah, 95, versikulo 8, mga isol. O sa mga isol, hindi kami yun, ako yata sa katapusan ako speaker na mga si Bartilo Sarido siyang pampambit para sa itong kaluwasan. Salamat, Brother. Nyamay nga po na itong tanan, mga kikunan ko. Yung mga sa mga viewers, hindi na kong kita, no? Hinay po itong signal, no? So, may gabi na itong tanan, mas po mag-usap. Kunya, kumusta man ang atong tagsa-tagsa sa atong kagalingon. Nakasimba na ba na ron? Adlaw na Domingo. Mo man atong naandan. Isip Katoliko na atong obligasyon na pagsimba sa adlaw na Domingo. Nya sa miyang Domingo or last Sunday, ang simbahan nagsaulog Santissima Trinidad or Holy Trinity, Amahan, Anak o Espiritu Santo. Nya karon gisaulog sa simbahan ang Corpus Christi. Sa may buot pasabot ng Corpus Christi. So, lawas, no? Ni Kristo. O, apin na nga lawas sa Dugo sa Domingo. Di sa ulog pero adlaw nga Domingo. So, doble gyapon ang kasaulogan nun. Gawa sa adlaw nga Domingo, ato sa gisaulog ang Corpus Christi. Kung lawas sa atong Ginoong Jesucristo. So, kining dugo sa atong Ginoong Jesucristo kung Holy Eucharist. Minsan na Holy Eucharist. Matod pa sa itong katekismo sa 1354 na Holy Eucharist is the source of Christian. Sabi is the source and summit of Christian life. Muli siyang inubdan, no? Datong ginuhi, no? Huwag tibukan ang Espirituhan nun. Tumatod pa sa katikitin. Muna di sa ulo karong adawa ang Corpus Christi kung lawas sa atong Ginoong Jesucristo. O niya, bumusta man ang tanan, no? Nakasimba na ba karong adawa? Nakadawa na ba Santos nga Christian? Bituo ba? Itang mga Katoliko, ining pagpulunan sa simbahan, nalawas o dugo sa atong Ginoong Jesucristo. Dinsa man, ang nakasimba karon taas ang kamot, ang kaulaw. Mga Katoliko mata, kamu diya, kasimba mo? Oo. Dinsa pa? Opa. Tuwa mo kasimba? Oo, dahil duha dito. So, thank you. Ako ba diya? Kami diri, puro simba. Diris dili. Gusto ba, nagsimba na adlaw Domingo? Kung mayroon mag-ayon sa akpa, amok, no? So, gantong nanimba, no? Tayo kita na 100% yun ang atong pagtuo. O, isaulog na ito sa atong simbahan doon, ang lawas dugo sa atong Ginoong Jesucristo. Unya, ang uban, kumusta? Huwag na may pagtuo. Pagtuo lang. Kanya, magsimba mo ito. Huwag na may pagtuo. Kita mga Katoliko. 100% ka. Kami tuo ka. Kaya pagsaulog ka ng adlawa, kamawang lawas. Dugo sa atong Ginoong Jesucristo. Muna, kung hingpit ang atong pagtuo, sa atong lawas, dugo sa atong Ginoong Kristo. So, why rason?
nga musaylo ta sa pagsimba sa adlaw nga Domingo. Pero ang atong pagtuo, bayan sa lawas, nubo sa atong Ginoong Kristo, wala patektab kasabok, kung doon na po tayo magkaduha, kung doon na po tayo daghang mga pangutana, muna nga, hindi kita ganahan, simba sa adlaw nga Domingo. Muna nga, kung doon na mo magkaduha, sa pagtulunan, bahay ni Santos nga ni Kristia, doon mo rin Brad. Pangutana mo, isa bulang pagkukuman sa kong tima, nakaata mong chance. Pangutana mo, kung sa'y nadunggan sa ninyo, sa uban nga mga magwawali, ipangutana na din rin. Kung mismo sa inyong nahuna, sa inyong kasing-kasing, kung doon mo yung pagduha-duha, o huwag mo yung pagtuo. Brad, huwag pang ko'y klaro, Brad, kung saan ang huli yung karis. Kung doon na mo yung mga pagduda ni anak, kung hindi mo doon rin, inyo na siya ipangutana. So, mo rin, ang Santos nga ni Kristia, sayot ka ni anak, naghimo na ni Kristo sa katapusang panihapon, at pag katapusang panihapon lagi, pagkawibis sa gabi, ipon sa Doni Santo, pag-ugma, Doni Santo mo ina. Muna ito Ginoong Kristo, himo siya o Espirida parte, pagkonsagrar, Oban o Pino. Ang basa nito na sa Lucas 22, Isinibihang ko sa 20, Mateo 26, 26, hanggang sa 28, Marcos 14, 22, hanggang sa 24, o Marcos 14, 22, hanggang sa 24. Kung teksto na siya na teksto, ang babasa na tuliya sa Biblia. Nga, sa maong sulod diha, sa Biblia, o sa katapusang panihapon, atong mabasa diha, na sa katapusang panihapon sa Kristo, tutuhan siya sa ordinaryo kapal. Uya kini ipikas-pikas, ipaglamatan, o gihatag kadto sa iyang itunan, umingon, mao kini ang puglawas. Buhatan yung kini aron paghandom kanako. Orang gihapon, so mas panihapon, mabuhat gihapon ang Panginoon sa Kristo, o ordinaryo nga pino, iyang isugrahan, ihatag kadto sa iyang itunan, o gipainom, imnan yung kini, kay mao kini akong lawas, o mao kini akong dugo. Nagiula alang sa pagluan sa dagdag. So mao na sa katapusang panihapon, ordinaryo nga buhan, ordinaryo nga bino, human sa pagkasagran, kung saan na yung tabo, ilik na ordinaryo nga buhan, kung ilik na ordinaryo nga bino, kung dili, matuod na, o nahimo na, nalawas o lupo sa ato Ginoong Kristo. Nga, gikan sa ordinaryo nga buhan, ordinaryo nga bino, diha sa konsagrar, babalhin, nato sa lawas o lupo sa ato Ginoong Kristo. Unang, imnan nyo kini, tanan nyo kini, imnan nyo kini, alang sa pagbiluan dagdag. So yun natin ito, kini, pagtulunan, nagitudlo sa atong simbahan. 100% namutuutan ini, isip, usa ka katulpo. Kaya mo maginis siya ang kamaturan, ang pagtulunan yun sa simbahan katoliko. Kunya, i-declare kini sa konsilyo, no? Sa Trento, duhagi kay kayon. Nga, ganyan dito, nga diha sa pagkonsagrar sa pal o bino, no? Ang tibuok, ang tibuok kasubstansya sa lawas ng Ginoong Kristo, nabalhin kadto sa substansya sa lawas sa dugo sa ato Ginoong Kristo. Ug ang bino, ya sa pagkonsagrar, nabalhin sa substansya kadto sa iyang dugo. Muna gitawag sa simbahan o transubstantiation. Kung pasabot na, ising or substance or nature, diya sa ordinaryo nga pan, upino, diya sa pagkonsagrar, nabalhin na, kadto sa lawas, dugo sa ato Ginoong Kristo. Muna nga, biging simba na to, ihatag sa extraordinary minister or sa pari, ingon siya, this is my body. Diba atong kutat ni Amen. Mungkin, matuod kayo,
Tinuod kayo na, nalawas o dugo sa itong Ginoong Hesus Kristo. O nag-imo sa itong Ginoong Hesus Kristo sa katpusang panihapon. Nya, sa katpusang panihapon na sayo ka, nga ang ilang kauban niya na, maula kita mga apostolis, upang iyang itudyanan, buhatan ninyo kini, aron maghandog na ako. Yang kinsa mo ito mga apostolis, Marcos 6:14, Ginger Person, Christ of the Benedict, ano pa, ang mga apostolis dyan, mga pari ito, ito nga ang pagbuhat yan yaning, kasi pag ingon na ito Ginoong Kristo, na do this in memory of me, buhatan nyo kini, aron maghandog na ako, kadto pagsadra sa pag-o Ginoo, ipabuhat to. Ito pa, mga pari na dahil ang mga buhat ini. Kasi na po sa mga po, maulam ito ang isuko sa ating Ginoong Kristo. Una, kita ang Katoliko, ituot niya na, ibihip ka niya na, kaya wak may Katoliko. Sabi sa Katoliko, nalilit ka pari, lilit ka obispo, uhimo ka posisyonar sa atong mga balay, o sa mga nato ng mga Katoliko, uhimo ka niya na. Naman, wak matay, katungod niya na, pagbuhat sa pagbuhat o Ginoo, alam na sa mga pari, mo'y makabuhat niya, mo'y makababalin ng anak, sa lawas o lubot sa ato Ginoong Hesus Kristo. Muna, sa Catechism of the Catholic Church, number 14, ingon dito, only valid ordained priest and consecrate the Holy Eucharist. Pagtulog yung balido ng mga ordain sa pagkabari, maugay mga kusugras sa pag-ubino. Kasi nasanak sa Biblia. Muna nga, sa Biblia, ang isubok niya ay tumulagin ang mga pari, mga obispo, mga ordinaryo, mga ordinahan, mga giordinahan, ihap sa simbahan. Muna idunay katungod niya na. Muna nga, kung doon na may mabuhat niya na, no? Ngabi sa kinsa pa, nagilid ka proper and the right ordain. So, dako na siyang pasipala, dako na siyang salaon. Ano man? Isugo, may buhat ka, sa wala ka subuha. Apan doon ang isugo noon, wala ka, bubuhat niya na. Pag-ingon ni Kristo. Kumaniya pag-usulan, kaon ka mo ini. Inom ka mo ini. Wa ka bubuhat na. Pag imo inom gibuhat, imo ko ka pagkusadan. Muna may tabukod sa mga hilig Katoliko, ihimo sa bisa niya na. Kung hilig man sila mga pare. Muna nga atong tuwan, muna yun ang isugo sa atong Ginoong Kristo sa pagkusadan sa pag-upino. Ang lawas pagkusadan sa atong Ginoong Kristo. Muna padayong tao, ngayon sa mga ito makuha, simbata sa adlaw ka Domingo. Pagdawa sa Santos nga Kristiya, naibaw na taniyana. Kalanun muna na siya ipertuhan mo. Huli Eucharist kina siya. Muna nga makabatong tao kinabuhi tayo, kuwan sa espiritual. Isang kinisa nga magkakabot sa kong lawas, uminom sa kong dugo, may kinabuhi tayo, bubanhaon ko siya, nagkakapusang andaw. Muna nga, kita mga Katoliko, masayot ka nini, no? Na maghatag yun natin ng kinabuhi, Brad. Matong pasuwan sa 54. Muna nga, kung hingpit, no? Dakutak, tungo rin eh. Kaya kining gitudlo sa atong simbahan. Kung sa adlaw, manunong ko, isip ko sa Katoliko. Dili ka may tabo. Kamusaylo ka sa pagsimba. Kayo naman, gisaylo ka, dili ka magsimba sa adlaw ka Domingo. Din, siyempre, dili sa kamakadawat kasantos na Kristo. Kung dili na, no, makahimo, no, na dili ka magsimba Domingo. Kung simba kita sa adlaw ka Domingo, aron ka makadawa sa Santos na Kristo. Naman, din sabay dili ganahan na maluwas. Diba? Ang pangutana, kung di ka makahamo na Brad, makabatul ba tayo kinabuhi tayo? Itubag na siya, no? Diyan na diyan kung itubagan na sa John chapter 6, verse 53. Nadili ka mo makabatul, kung kinabuhi ka, dayon, gawas kung ka mo mugamot, sa unong sa anak sa tao.
di ko na kabukaon, lawas sa atong Ginoong Kristo, dili ka makabaton kinabuhin uwan size si Christ. Kung sa luwan siya, nagiging anak, sa 1 size 23. Pero sa 1 size 24, or banda ka na, or mukautan niya na, makabatuntan kinabuhin dahil kaluwasan na. Una nga, kitang katauhan niya ay, no? Nag-journey ta paingon sa langit. Inaamot tayo sa kalibutan. Kaya, ato ka ng imaginasyon na ang langit. Birthday ginang abrat ang langit. Wag ko nakatong langit na itong mabuhi pa. Asa na langit, ha? Ang lang ito, bakit mo rin kita? So, nag-journey dito paingon sa langit. Kung ganit mag-journey ta, wag ito ta mga laki yung lapit. Wag ito ka bang nasong, travel pa ita. Wala din, maglakaw na ka. Maglakaw ka sa gula ka adlaw. Mag-journey ka, mag-pilgrims ka. Huwag kay bawon na tubig, huwag kay bawon na pagkaon. Makaabot kay ka dito sa imong kay tuan. Dili ta kaabot na oy. Maulan po na sa tuhan na to. Doon na tayo, nag-journey ka paingon sa langit. Umuha tayo pagkaon ni anak. Sa espirituhan nun. Kakahimtan mong lawas. Kung dugo sa itong Ginoong Kristo, huwag tayo ilimno ni anak. Dili kita makaabot sa gingulian sa langit. Ano man, dili kita makabuhat. Kung wala tayo pagkaon, wala tayo resistensya na makabuhat ta sa mga buhat sa itong Ginoong Kristo. Muna ang mga Katoliko, manimba kita sa adlaw ka Domingo. Kaya ang Holy Eucharist, kung isimban mo karong adlaw, Domingo, igo na napakasunod, Domingo san. Kung makasaylo na ka, butob ng ato, kalang niya. Sama ko na ko, ganun tayo sa material, sa physical, nga natin pamahaw, natin paniunto, natin panihapon. So ayaw kaon, duhang kanan-anan, o sa kanan-anan. Nga malipong-lipong ka, diba? Mausa na. Kung watay simba-simba, watay kaon sa Holy Eucharist, luya kayo ang atong kadang. Unang pilit na makabuhat sa mga bulatong sa Ginoo, sa pagtuman sa iba kasubuan. Pero naman, wala man tayo spiritual food. Ang maghatag nito, hinabuhin dayon, maghatag nito puso, maghatag nito kalikon, maghatag nito grasya. Kasi Kristo ko na atong gigawan. Muna mga Katoliko, no? Hinahanglan ang kaluwasan. Di ba? Ay, kitang tanan, kinahanglan ang kaluwasan, no? Pero, dili ko ta makabaton o kaluwasan. Kundi ka mabuhat. Sa gitudlo sa itong Ginoong Kristo, kamawagin ang pagdawat, pagkaon na santos na Eucharistia, buwan sa 53. Na dili ka makabaton o kinabuhin dayon. Kung dili ka mukaon sa anak sa tao, dili ka mukaon sa santos na Eucharistia. Muna, mga Katoliko, masayo kanini, araw ato isimban sayo ng atong pagtuon. Kaya kinsa bagoy, wa maginahan ang kuluwasan. Kitang na nagluwasan, nagpapirang natin luwasan. Pero mubuhat at ini nagsugok sa atong Ginoong Kristo. Muna ang mga kayuhan, ang madawat sa atong Ginoong Kristo, madawat ang pagtuon siya, saan na sa kinabuhi tayo. Muna nga, doon na ito'y kondisyon, pagdawa sa Santos Eucharistia, matugpa sa itong katikismo, kung doon na tayo mortal sin, doon na tanaw kutik na Holy Eucharist. Ikulit na sa Ginoo, inaagis gamit to sa pagkupisan, magkasagaan tao, absolution, then, pagintag Santos na misa, handa mo mandang ta, pagdawa sa Santos na Eucharistia. So, mga na yun, bahan, kung kinaulo karoon ang dawa, dawa sa lugo sa atong Ginoong Kristo. Atong ipansayon ng mga Katoliko, kining atong pagtulungan. At itulong atong Ginoong Kristo na agi igiyak sa simbahan. Kung ginaot ko ang ta. So, salamat kung mayang gabi na itong mga. Salamat batin ng mga isol atong nabati ang pambit sa ating subahin sa bahin sa Balaan na panihapon na unta makampitan ini diha sa simbahan kay
na Biblia kay Son, 1 Corinto 10:17 na isa ka pa alam na tundanan na sinipan nga tuduwaton. Juan 6:25, ako ang pan, di ka sa langit, na mao sa Kristo Maison. Muna Maison ni kagabiho na Maison, amo nang ibadayag ang kamaturan na minaot mi nga itong nakadumong Maison nga motor sa itong kasi-kasi kung una namin lapo pere-pere namo na nasayon kung pila inyong ihatag alam sa among buhaton mga ison pagsangyaw sa kamaturan kay kaya kami supporter kaninyo kay ang Ginoo pilo ba nang ihatag si Ginoo kaninyo kay nas Biblia nga ang muhatag ang Ginoo may mabalos diha kaninyo mga ison sumala sa 2 Corinto 9:7 mga ison kung sa mga ison ning nagabihon kamat kami sa Petron o damo pintiring kapita alam sa ibang